Doon may buntag nato tanan mga lamdag katoliko. Karon daw pa dayon iya punta ining mahitungod sa larawan. Karon atong hisgutan kining mahitungod sa pagyukbo or pagbaw o kining pagprostate ba diha sa mga balaang mga butang, ribulto sa mga santos, diha sa mga tao, diha sa mga anghel, kung gidili ba ni sa Dios. Kay ang argumento sa laing sekta, bawal lagi ka ng muyukbo, mga igsoon. So, perminti nilang i-generalize kana nga pag hisgot ya sa Exodo 23 ngadto sa 5 ayaw pagyukbo. Apan klaro man diha nga magyukbo sa Dios mao kanay gibawal. Apan adunay pagyukbo nga wala kana gikaligutgutan sa Dios. Sama sa Old Testament, mga igsoon, ang pagyukbo ni Abraham diha sa mga tao, dili gani yukbo miyapa gyud siya. Apan wala masuko ang Dios dinhi kay mirespeto man si Abraham ni adtong mga tao nga sinugo sa Dios. Nagingon diha sa Henesis 18:2 ngadto sa 3, nagingon dinha, sa paglantaw niya sa unahan, nakita niya ang tulo ka tawo nga nagbarog. Busa midagan siya aron pagtagbo sa mga tao, ug miyapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kanyo. Busa hapit in town kamo sa akong balay." So, miyapa siya sa tulo ka tawo, isip pagrespeto, isip pag yukbo, isip pagrespeto ni atong mga tawhana. Apan wala ni siya mihapa isip Dios, wala siya muyukbo isip Dios. Wala niya isipang Dios katong tulo ka tawo, apan miyukbo o mihapa siya atubangan, mihapa gyud siya sa yuta. Umingon siya, "Sir, andam ako magpag-alagad kaninyo. Busa hapit in town kamo sa akong balay." No? So dili tanang pagyukbo paghapa gibawal sa Dios. Kadto lang yung hapa ka, umuyukbo ka sa mga Dios mao gyud toy gikaligutgutan. Mao ni atong angay timan-an, mga igsuon. Niya pa, diya sa Henesis 19:1 ngadto sa 2. Si Lot mihapa atubangan sa mga anghel. Ato ning basahon sa Henesis 19:1 ngadto sa 2, nagingon dinha, sa pag-abot sa duhak anghel didto sa Sodoma, niya nang pagkagabi, naglingkod si Lot didto sa ganghaan sa syudad, sa pagkakita gayud niya